Okay, ang sunod nga mga awit, dili na nato nilanganan, si Mr. Jesse Loyola from Panabo City. Okay, formado kay Sir JC, oh. Sir, sir, kay basta mapalong ba? Kay basta mag-moment na kao din, kahit nagkapalong, mura na nagyang gugma. Abi mo okay pa, wala na di ay. Okay, ladies and gentlemen, Sir JC Loyola sa iyang awit na. Kawawa, dili ta pakiyason, tumalong kang tanaw, tanong ako. Ang balon sa kapalaran, mahatulan lang sa atong tuhan. Magmuli lang na dili mapapas ang saata sa atong gugma. Bisan pa kung ang kamit-kamit muhabol sa tuhata kalahangit dan agila sa pahiyong mo ang gugma mo mao'y kahayag ko. Pagkabulahan sa atong gugma, ni pathala giamuma, dili ta kawarong, dili ta pakyason, tumanong tang anak panmampoda. Isang pa sa kamatayon, ang gugmata huwag kamatayon, ipatayon kang pagmalipayon, awitan ka ang atong gugma. Pagkabulahan sa atong gugma, ni bathala giamuma, dili ta kawawon, dili ta pakyason, tumanong kang dalang kanumpata. Pagkabulahan sa atong gugma, ni bathala giamuma,
hatag mo kini pa dangatan ko kini pa'y ibalos mo sa paghigugma ko kanino. Gihatag ko anang gusto mo, gibalos mo kapag iwasan ko, gibukaw ang mga pagpanggap apan ang kanti nga naangkon ko karon mga luha. Di ba pangungpapa nga mo inunungay kita tuhapan di ay sa kalisod kalikaw mibiya buhata ang ikalipay mo pasagdi kung kanda mao'y ihil ako apan may panahon lakini mga mata wag na'y luha alam kanino. Anang gusto mo kibalos mo kapag iyasan ko, ikaw ka mga pagpanggap apan ang kanti nga naangkon ko mga luha. Di ba panungpapa nga mo inunungay kitang tuhapan di ay sa kalisod kalikaw mihiya buhata ang ikalipay mo di kung kanda mao'y ihil ako apan may panahon nakiti mga mata manay luha alam kanimo. Walay luha alam kanino. Alam kanino. Thank you so much, Sir Jesse Loyola from Panabo City. Wow, very emotional kay si Sir no sa iyang
awit, ayan. But before naman ako, sir, nawatan kining ato ang pagtambal sa imuhang emotional na feeling right now. Sponsored by the Honorable Dan PD and Mrs. Bam Bam D. Ayan. You're welcome, sir. Thank you so much. You're welcome, sir. Ayan. And our next contender, we have